Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gipadala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapio niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Hesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tawo. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tao. Ug mihangad si Jesus sa langit nang hupaw siya ug miingon sa tao, "Ifata," nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti. Ug gipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilon niini kang bisan kinsa apan hilabihan Hinoo nilang panugilon niini ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kung ibase nato sa ato rong present nga protocols, murag wa kapasar si Kristo sa pipila. Ang iyarang napasaran kanirag yung social distancing. Iya man gipalayo sa mga tao ang amang og ang bungol, so social distancing, pero iya man gituthuan yang tudlo gihikap manoon niya ang tao, so nani abot na to mga droplets ngadto. Sugot mo ron na inyong tupad ya, tuthuan niya yang tudlo, ikapon niya imong dila. Sugot mo dili. Unyag mo na makaayos imong cancer. Mo na'y makaayos imong heart failure. Mo na'y makasulbad sa imong kidney failure. Sugot ka, dili? Tubag. Pero mo na'y makapakubid ni mo. Saan? Sugot ka, dili? So, sa mga tao karon giharian sa kahadlok. Mga igsoon, kana ko nung taong bungol, automatic sa na ang mahimong amang. Nya kana sang taong amang, automatic sa na nga bungol na siya. Kamo asa man mo, unsa man mo, amang o bungol? Daghan kay gatutok lang nako, pasabot amang na siya og bungol. Tutok ba? Pero duha man ni kaklase ang pagkaamang o ang pagkabungol na ay gitawag na tog physical na asay espiritual. Tingali kamurong nanimba dinhi, murag wa ninyo'y amang wa say bungol physically. Pero posible 99% aning nanimba apil na ning nagwali amang og bungol. Nya unsa man ang amang og bungol spiritually? Kana bang
dili ka maong musulti sa mga pulong sa Ginoo. Di sad kadungog sa pulong sa Ginoo. Kamao ba mong maminaw sa pulong sa Ginoo? Katuro sa nanibwag dito. Nya kamao mong musulti sa pulong sa Ginoo. Iniguli ros inyo. Kung nakita nimo imong bana nga nag-agbay og babaeng porting siksiha, unsa may imong isulti? Pulonga, pulong sa Ginoo o pulong nga kalagot? Kung kalagot ang imong gisulti, amang ka sa pagsulti sa pulong sa Ginoo? Niya ra ba ang Ginoo ra ba nag-ingon, panglakaw mo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang akong mga pulong ngadto sa tanang katawhan, kay ang akong pulong maayong balita. Maayong balita. Unsa may imong isangyaw ngadto sa imong banang nag-agbay sa siksik ang babae? Maayong balita o daotang balita? Sige. Og imo siyang ingnon nga, congratulations kay nindot kay kagiagbayan. Keep it up. Kana pulong ginas Ginoo. Pero maingon gani ka, ikang animala ka, mao din imong bisyohon kung tuwa ko simbahan. Yawa kang buanga ka. Anaon nimo? Kisa man ang pulong. Uy, daghan ra ba kay nato? May kay musulti basta yawanon nga pulong, pero ang baba murag gitawurag sipir basta't pulong na ganis Ginoo. May kaing maminaw basta mga pulong sa yawa sama anang mga linibakay, kanang hisgot anang kwarta, hisgot anang pagpadato, hisgot anang pa-beauty-beauty, unsaon na pag-usab ng mga naong, hisgot anang naang pawaan ako nung ilang mga bilbil diha, unsay mga short karon nga mayong isulob aron siksik ikatan-aon. Pero di gyud mag-istorya unsay makapamintin sa purity, sa virginity, sa atong pagkaway sala, unsay mga pulong nga gisultis Ginoo para mahimutang malinawon og malipayon nga tinud-anay. Di gyud mag-istorya ana. Sa unang pagbasa, nindot kayo ang pulong sa Ginoo ug iyang saad. Ang mga bakul, basta na siya ba? Inigabot ko nos Ginoo ang mga bakul maglukso-lukso na, ang amang mag-awit na, ang mga butang makakita na, ang disyerto mahimo na siyang tuburan sa tubig. Sinunan nga na, disyerto nga wa man ay hapit tanom diha. Mahimo ng tuburan, mahimo ng dagko kayong mga kalasangan. Basta na ay Ginoo. Ang sa may meaning sa tong kinabuhi, na kung na ay Ginoo, mawa na ng kahadlok, kanang kabalaka, kanang imong mga kabugat nga gibati, nga mura kag mapiang, mura kag bakol, kanang kakusmod sa imong naong, nga mura kag ama, nga di gyud maabling imong baba kay hugot kay mutanaw atong nangutang nimong wa gyud bayad. Basta na kay Ginoo, maabli na imong baba, moingon na kas nangutang, padugang ka. Di amang ko rin nadawat nga gamay kuan kana ganing kaayuhan, napa kay imong bugas, makaana ka sang langutang nimo. Amo makaana mo. Di man gay mong palit og slat. Kana para Ginoo na gina, para na ginasbirhin inyo pa mga daginuton bisag naagyo kay imo, ay lang oy, sunod na lang sad, oy, sunod na lang. Unyag mamatay ka karong gabi, do na pay sunod. Kasunod na lang kapilin ha, oy, sunod na lang nga kapilin ha. Napabitay daghan. Anya ikaw napakay daghang adlaw nga mosunod. Ha? Hilom lagi mo. Nausahay kusog kay taani, mga yawanon ba? Linibakay, tamay sa atong isig katao, daog-daog sa atong isig katao. Kita unta may mahimong agents sama ni Kristo sa paghimo aning mga maayong butang nga mahitabo sa kinabuhi sa mga tao dinis kalibutan.
Daghan kayo mga tao nga mura nagdesierto ang ilang lungagan, ang ilang kaldero mura nagdesierto. Wa nagyoy maluto kay wa nay malungag. Manghatag sa dun tamog bugas aning mga tawhana. Di ba? Mo na karong pizza 8, manghatag tag 5 kilo rice, 10 menos 25 ka pamilya kada kapilya. Nga naman tayo mga 34 ka kapilya, pilam na, times 25. Hindi. Ang makatubag, tagaan ako 5 kilo rice. Di mo katubag? 34 times 25, di mo kamao? Di sa ko kamao. Silpuna. So nagkinahanglan ta 10 menos mga 900 ka kanang packs. Salamat sa Dios. Daghan kaayo ang ni-respond karon naa na tay mga 700 ka packs. Oh, di ba? Pakpak. Ang ang aktual nga bugas ug ang kwarta. Nya nakahuna-huna ko ganiha ning kuwa man di ni Paris nga sardinas. Wa man din ni Paris nga sudan. Nindot sa tag makapalita. So padayon mo hato dinhi og bugas kay haron kanang kwarta, kanang cash portion ato na lang ipalit og i-Paris sa bugas. So ang atog yung aktual nga bugas nga nadawat mga 12 ka sako. Sa ato pa 120 ka kana ganing tag 5 kilo kay usa ka sako na po man ka 5 packs. O assorted na, lain-lain na siya. Isa pa doon, nindot nung dato ay burita na ako, ayaw na pasagdi na, basta gipak, pili-pili, o magani kay lungagunon, pili na noong ka. Insa magsinahay man na pa diri, inighatag ni mo, ganador lagi itong iya, ang ako lagi diri. Naku ay bahala na sila magtinigbasay na sila dito. Mupayway kaon, magtinigbasay pag yun. Tungod lang anang ganador ang iya, ang imo diri-dili. No, saka, kanindot anang nanay gipak, di ba? O ana, niya parisa na lang nato og sardinas mo na panghatag mo. Dahan kay ko na naglinya diha siging hatag kamo, nilinya na mo. Wapa. mga bungol. Hoy, paminaw na mo oy. Paminaw na. Daghan na saging namalit sa atong slots para sa kapilinha. Oh, naminaw man. Ang uban pabungol-bungol lang. Karon gani abot na gani ni ato mga slots og 8,151 ka slots ang nahalin. Oh, pakpak. Daghan na. Ang 741 slots ani gikan dito ni diretsog hatag ngadto sa sila ba mo si Ruben, si Father Lindon, si Brad Reynald, sila man na ngadtoy nagda sa Tres Pastorenhos Foundation. So naka total na sila 741 slots. Ang ato din higikas atong parokya as of yesterday 7,410 slots. Kadako na itong natampo. Pakpak sa Ginoo. Pero napaman sa 21,349 slots para ninyo. Pero kamo sang nakahatag na pwede baya sa mong mudugang. Pwede kayo ano gutaong dili. Ngano mo di ang Ginoo di ay inighatag niya ninyo og grasya karon, iyan na din di na di siya muhatag sunod semana. Muhatag dili. Nya di na mo tagaan sunod tuig. Hatag yapon. Nya nganong inyo kausaraman mo muhatag. Ewasan ninyo ayo. Oh lagi na ay lagi pabungol-bungol, amang-amang. Sangyaw sa maing balita. Unya, sa atong ikaduhang pagbasa, unsa may maayong balita nga gihisgutan ni San Pablo. Gawa sa pag-ayo sa mga masakiton nga gihimo ni Kristo o gihimo sa mga apostoles, niingon siya, si San Pablo ba to? Mura man kog nagduda. Kinsay gasuwat ato? Santiago di ay daan pagyud ko. Kani laging di ta maminaw. Ay, sagdi lang gud kay ang pari daghan man nagihuna-huna. Kamo, wa mo lang gihuna-huna diya. Bitaw na sa mo'y daghan. Ingon si Santiago,
ayaw angayag yung tagad ang tao. Angaya ba? Ayaw pag pihig-pihig, ayaw pagpili. Katong gasulob og nindot kaayo nya kana ganing ga sing-sing kunog bulawan, nagkwintas og bulawan, imo din tagdog maayo. Munang uban hinoon karon, mag-drug lord na lang, aron makakwintas lang yung bulawan. Oh, mao na ilhanan. Ilhanan ako sa mga drug lord, baka nang dagko bitag iglusok ang kanang ilang mga bulawan, na mura nag drug lord. Naara ba say magmisa nga dagko sa iglusok ang punsiras. Nagmisa na ang so mo na unsa may angaya ba? Angayag tagad. Ayaw pag pili og tao. Angayag yun. Hilingian na imong tupad. Left and right. Hay may imong nauyunan. Left or right? Og angayag ingon nga ganahan ko nimo. Sige, ingnayin na. Okay, ka na. Ready? Go. Ganahan ko nimo. Ana oh, sana mamong wa na mamo di maningog. Nagpili na. Nya mao nay kontra sa Ginoo. Kanang magpili ta ba? Matud pa ni Kristo, ang siga sa adlaw sa Ginoo, way pili. Hatag niya sa tanan. Ang iyang uwan, para sa tanan. Ang iyang hangin, para sa tanan. Ang iyang yuta, para sa tanan. Ang iyang tubig, para sa tanan. Nganong kita nga nakatagamtam aning maong gugma, magpili-pili naman. Kay wa na ta maminaw niya. Nabungol na ta. Ang atong gipaminaw ang yawa, nakusog kay mutintal nato og mutudlo nato nga pagpili og kinsay imong daygon, kinsay imong tahuron. Kung moadto ro sa inyong balay ang pari og ang driver niya, kinsa may inyong agdahog kaon? Kung ang pari magkuyog og ang obispo, kinsa may inyong unahog agda? Obispo. Di na mo kailang, Padersiano, di na mo kailang. Unya ron kung si Bishop Palma magkuyog og si Cardinal Tagle, kinsa may una ninyo agdahon? Silang duha. Kung magkuyog ang obispo ug ang Santo Papa adto sa inyong balay, kinsa may inyong tagdon? Mao na mga yawanon. Pero kung sakto ka, inig-abot gyud driver og sa pare og sa driver, tagdag unang driver aron malipay. Kay kung di na malipay, ibangga na niya, patay ng pariak. Wala niya kay bisitang pare, iamong driver, kay galagot, tagdag mayong driver, di ba ang pare, bisag dili na siya matagad, malipay na. Nganoan, ang pare, nakasabot naman ang daan, kami go'y magsasangyaw. Pero ang pare gani, mo-aksyon gani kasuko, kay giuna ni mugtagad ang driver, ingna lang sang pare, Dre, unsa man ka, pare kas Ginoo o pare sa yawa? Unsa? Pare kas Ginoo o pare sa yawa? Saan ang yaw-yaw diya? Ingkao, pare gidi ay siyawa. Sa kibaos pamaagis Ginoo. Na sa atong salmo ni ingon gyud dayga. Unsa tay ingon? Dayga ang Ginoo kalagko. Pasabot ayaw pagsigdayga ng tao. Dayga ang Ginoo. Paminawa ang Ginoo, sunda ang Ginoo. Nya unsa may resulta kun ato ni buhaton? Mabatunan nato ang gahom sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo ug ang pag-alima sa Ginoo. Ayuhon taniya sa atong mga sakit, tagaan taniya grasya, tagaan tag kalipay og kalinaw, nagikan gid niya, dili gikan nato. Pataka na lang kung nagsuod ang grasya. Karon bitaw, kay nahigugma man ta gyud ninyo, niabang ta ana dihang yuta sa kilid.
Gipasa ni Kapitan Fee nga ni nato simbahan, kita na nag-abang diha aron makagamit ta sa atong mga panginahanglan. Seminar ta dito, natay mga tent o mapuno sa parking diha, marking ta dito. Nga sa sige na kong hangad-hangad na may mahog nga mga palwas lubi nga laya, na asay mga lagas na ikinanas ilaga, na kupastag na ay mahulgan din nga mga manimbahay na mamisahan ginatog pahulay nga dayon. To, sige na mong paningkamot o pamaagi kung saon gina siya pagsulbad, among butangag net. So, magisi ram ng net, Father, lisod sa ibutang. Ni suggest ni si William, siya na may mananggutay diring wa na trabaho. Pasanggutan ba ni natong lubi, Father? Malimpyo na. Ani, sugot man sad. Karon 14 daghana na diyang sinanggutan. Sus, paghuma na ron 40 madayang suka di ay. Kaya di man na to ituba kay kanang sige niya hinumig-inom diri, di na hinom ko kamisa diri no. Ang narabasang choir, manung rabasan nag-inom usahay no. Na suka lang ato. So mag-average og 4 ka container nga suka kada semana. 14 suka. O naron na taron dihay SBFP Powerful Vinegar. Nasat bang atong ipanghatag with love offering. Lagi, nadaat bang pagdala mo og sudlanan. Kay portig yung suka na nimaho naming suka diri sulod. Pero dako kay gikatabang kay ato mang bayran ang manananggot og tag 90 kada galon. Para sa iyang kabuhian, porting dakuan nagnisis manananggot oy. Suna ka ng 4 ka container, nya tag 90 kada galon. Kada semana, di income na siya. Dako pag income sa barangay Tanod eh. Usahay ko, dako pag kuliktas pari. Astang lawgawan, ano kanina, sayo pantingali ko ane. Pero amo nang gidawat, jadi man sa takapamaligya, kay nga naman, magnegosyo ta dinig suka, di pwede oy. Love offering lang. Mo na, og naamoy sudlanan, linya mo atong atbang, powerful vinegar. Nganong powerful man, bisag wa kay sudan basta naay sukag asin hurot ginang bahaw. Powerful kay na. Kanang imong naong gakusmod dalab imna na pure go na suka gud aslom kay tanan. Inig aslom man nagmayob kanang imong naong abli gina. Very powerful, no? na kay COVID, imna mo sa kabutilyang suka, patay ng COVID. Lagi, lata lang sang tinahin mo, pero patay ng COVID, oy. Powerful kay nastanan. Awas ita kasiguro, kay nga nung gipatubod man ng San Vicente Ferrer, basta ipanghatag na ninyo for healing purposes. No? Ginay, nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sayuta, og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong ginunato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon sa atong pagsunod kang Kristo, iyang gihatag kanato ang tanan, lakip ang iyang kinabuhi. Busa masaligon kitang mudangop sa Ginoo sa pag-ingon, Amahan, liguna kami. Amahan, liguna kami. Nga ang atong Santo Papa, mga obispo, mga pari, magpadayunong maghatag og sanglitanan sa pagkatinunan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang kabus nga mga nasud kanunay magsubay sa gibutan sa Dios, diha sa ilang pagpangitag tingos bawan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami.
nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magbalampuson unta ang tanang mga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga sila nga milatas na gikan ni ining kinabuhia, ilabi na sa atong mga gihandom karon, magsadya ug maglipay hangtod sa kahangturan didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Amahan sa tanang kaalam, gugma o gahom, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.